Hello kids! Kumusta? Ako si Teacher Prissy, ang makauban ninyo karong adlaw. Exciting ang ato ang episode karon. Sa pag-umpisa, mag-aampo sa ta. Unsa man ang pag-ampo? Ang pag-ampo ang mga pakikistorya sa Ginoo. Pasalamatan nato siya sa iyang gibuhat. O isulti nato kung naatoy problema. O sa tanan nga mga panahon, makasalig ka sa iyang mga saad. Sige na, mag-ampo na kita. Ipiyong na, iduko ato atong ulo o ipiyong ato ang mga mata. Ginoong Diyos, salamat nga ikaw maayo gayud kanamo sa paghatag og dugang kinabuhi karong adlaw nga buhi pa kami. Lord, nagapangayo kami sang tabang kanimo sa pagsabot sa imong pulong samtang kami magapamati. Salig kami nga ikaw aduna gayoy pagabuhaton sa mo ang kinabuhi. In Jesus name, Amen. Hello bata, si Teacher Mamie kini. Alang sa itong memory verse karon nga episode. Nakadula na ba ikaw og follow the leader? Si Teacher Mamie, oo, nakadula na. Ang patakaran, sundon kung unsang gina-action sa leader. Kung ikaw makamali, out ka na sa dula. Kung kinsa itong nagpabilin nga perfect na nagsunod sa leader, siya ang winner. Sa itong memory verse, mausab ka na. Mao ka na nga ato ang tan-awon o basahon sa 1 Timothy chapter 4, verse 12. Ato ang gamiton ang New Testament nga pulong sa Ginoo. Naadinhi ang 1 Timothy chapter 4 verse 12 nga nagaingon, "Let no one despise your youth, but be an example to the believers in the word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity." 1 Timothy chapter 4 verse 12. Gipadakuan kini ni teacher aron imuhang mabasa ug masundan. Let no one despise your youth. Unsa ba ang pasabot ni ini? Ayaw tuguti nga i-underestimate, hinawayan o tamayon ang imong pagkabatanon. But be an example to the believers. Kung ikaw anak na sa Diyos, magpakamodel ka. Makita nila ang imuhang kinabuhi nga matarong. Ma-appreciate kini nila. Ug labaw sa tanan, malipay ang Ginoo. Sa imuhang word, sa imuhang mga sinultian, in conduct, sa imuhang mga binuhatan, in love, sa imuhang gugma nga ipakita sa uban, sama sa gugma nga gihatag kanimo sa Ginoo pinaagi kang Jesus. In spirit, sa imuhang pamatasan, sa imuhang pagtuo kang Jesus o sa Ginoo, o sa impurity, sa mga butang nga imuhang gina-aksyonan og no. No to bad things and yes to good things nga ikalipay sa Ginoo. O kana ang pasabot sa ato ang memory verse. Bata, kung ikaw anak na sa Ginoo, magkinabuhi ka nga matinud-anon ug nagatuman sa iyang pulong. Pangayo ug tabang sa Ginoo aron ikaw mahimong hingpit nga iyahang follower. Tungod kay sigad ang ato ang leader. Kung ikaw bata wala pay Jesus sa imong heart, dili ka pagyud mahimong follower ni Jesus o ni God. First of all, mahimo ka unang follower ni God kung imuhang tuuhan sa Jesus nga imuhang Dios ug manluluwas. Paano? Sundi ang karon nga episode aron ikaw matudloan ni teacher kung unsa ang pagtawag kang Jesus aron ikaw mamahimong anak sa Ginoo. Sa ato ang pagpadayon, memorize nato ang ato ang memory verse. Pinaagi sa dula nga, follow the leader. Ako ang inyong leader, ug ikaw ang follower. Una natong buhaton, snap ang right hand. Samtang basahon nato ang memory verse,
O sa hinay-hinay, ato kining ma-memorize. Ready? Go! 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in the word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Next na action, clap. Ready? Go! 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in the word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. I-shake na usab nato ang ato ang duha ka kamot. Samtang kita magapadayon sa pagbasa o pag-memorize. Ready? Go! 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in the word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Kung ganina, isa lang kakamutang ato ang hisnap, karon duhaon nato left and right. Ready? Go! 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in the word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Karon bata, memorize na ba? Tanggalon na nato ato ang kopya o i-recite. Ready? Go! 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Hello mga bata! Ako ang iyong makauban karon sa atong istorya. Pagkalaghan sa mga putawa karo, nagapadulong! Nya, mga sundalo, mga kaaway nga mga sundalo, pagkadaghang gayud nila. O, gatusan ka mga kabayo nga nagpadulong. Kahadlok gayud mga bata. Ikaw mga bata, kung imo ka na siyang mga sugaan, unsa imong himuon nga wala kay panaming, wala kay espada o kanang taming nga makigbatok kanila, mahadlok ka ikaw? Mao ka na ang nahitabo sa lugar sa Israel. Ang mga katawhan, nahadlok gayud sila tungod ni ining ilang kaaway nga mga kasundaluhan ni General Sisera. 20 ka tuig ang ilahang pag-antos tungod kay gisulong sila sa mga army, katong mga sundalo, ug gipangkuha ang ilahang mga puthaw nga mga taming, mga espada, ug wala gayud sila'y mahimo. Ang ilahang gihimo nila, unsa man? Nagtago sila sa ilahang mga panimalay, tungod kay hadlok sila sa mga sundalo nga nagalibot-libot. 20 ka tuig sila nga nagtago-tago. Ug pirmi silang ginasulong sa mga sundalo. Ug wala gayud sila'y mahimo. Tungod kay wala sila'y mga panaming. Ug kini nga mga katawhan sa Israel, wala sila ni unong sa pagsalig sa Dios, sa pagsimba sa buhi nga Dios. Tungod kay sila, nisimba sila sa mga Diyos-Diyos. Ug wala sila ni unong sa pag-alagad sa buhi nga Dios. Ug nangayo sila og tabang, Ginoo, tabangin kami. Nag-ampo sila sa Dios. Mga bata, tabangan ka sila sa Dios? Sa ilahang pag-ampo, tubagon ka sila? Na nagsimba man sila sa ilahang Diyos-Diyos? Mga bata, ang Diyos mahigugmaon gayud. Ikaw ug ako, gihigugma sa Dios. Tungod kay ang Dios balaan ug ang Dios mahigugmaon. Ang Dios nga naghimo sa tanang butang nga atong makita sa palibot. Tungod kay ikaw espesyal sa atubangan sa Dios. Apan ang Dios makatarunganon gayud ang Dios. Tungod kay ang Dios dili siya gusto
sa isa ka tawo nga naay nahimong sala diha sa iyang atubangan. Ug gusto sa Dios nga mangayo ikaw mga kapasayloan sa imuhang mga sala. Ang sala nga ikaw ug ako nahilayo diha sa Dios. Apan mga bata, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus, perpekto nga anak sa Dios. Kung saan gihimo sa Dios, ihang ipadala niya ug ang ihang anak ug ihang giangkon ang silot sa sala nga para unta kanimo o kanako. Apan si Jesus ang niangkon ni anak, mga bata. Gilansan siya sa cross, ihang gipaagas ang iyahang dugo. Ang Biblia nagsulti dinhi sa Romans chapter 5 verse 8 nga nagaingon dinhi, but God demonstrate His own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Namatay siya, gilubong ug nabanhaw. Ug gusto sa Dios nga ang atong mga nahimo, wala na to siya. Sama usab sa gihimo sa Dios dito sa lugar sa Israel. Ug kini sila nga mga katawhan gitubag sa Dios ang ilahang pag-ampo. Gipadala sa Dios ang isa ka maisugon nga babae nga naghinganlang Deborah. Siya isa ka maghuhukom, judge. Ang unsa man ang judge mao na siya ang nagahatag og mga law or layi sa ilahang lugar ug dapat sundon gayud. Ug kini siya si Judge Deborah. Judge Deborah gitagaan siya og kanang kaalam, espesyal nga kaalam nga gihatag sa Dios kaniya aron sa pagtabang sa mga katawhan sa lugar sa Israel. Ug girespeto gayud siya sa mga katawhan. Ug kini si Judge Deborah maisugon gayud siya. Ug maghatag siya og kanang tambag, fair siya. Ug gusto niya nga ang mga katawhan dili magbingkil-bingkil. Tungod kay ang Dios magauban kanila. Si Deborah nahimong example. Gitagaan siya og kanang kaalam, espesyal nga kaalam nga gihatag sa Dios kaniya aron sa pagtabang sa mga katawhan sa lugar sa Israel. Ug girespeto gayud siya sa mga katawhan. Ug kini si Judge Deborah maisugon gayud siya. Ug maghatag siya og kanang tambag, fair siya. Ug gusto niya nga ang mga katawhan dili magbingkil-bingkil. Tungod kay ang Dios magauban kanila. Si Deborah nahimong example sa mga katawhan sa Israel. Ang atong memory verse gani makit-an sa 1 Timothy 4:12 na nag-ingon. Masa gani iyang giingon na memorize ba ninyo? Ingon niya, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. Kinahanglan mahimo kitang example sa tanan, sa atong palibot, sa atong pagsulti, sa ato ang kasing-kasing nga naa kitay dako nga pagtudiha sa Dios ug naa kitay dako gugma diha sa Dios sama sa gihimo ni Deborah sa mga katawhan sa Israel. Ug abilan ninyo mga bata, patawag ni Judge Deborah ang isa ka tawo nga naghinganlang Barak. Dito siya nagpuyo si Barak sa lugar sa northern part of Israel. Layo kaayo. Tungod kay ang balay ni Deborah naa sa southern part sa Israel. Apan tungod sa willingness ni Barak ni adto gayud siya bisag layo kaayo. Mga bata, di ba? Kung mubaktas ka kay ni atong unang panahon walay mga sakyanan, walay eroplano. O siguro tingali ang eroplano dito panagsara ni atong unang panahon. O kani si Barak nilakaw lang siya, di ba kapoy kaayo?
unyang imo agihan disyerto. Unsa man gani mga bata ang imuhang bation kung kapoy ka? Mura kag batumba, kapoy kaayo ka. Unya init walay mga puno sa kahoy sa dalan. Ingana usab ang gibati ni Barak apan disidido gayud siya nga makikita siya sa kay Judge Deborah. O gisultihan siya ni Judge Deborah nga ang Dios nagpahimangno kang Barak nga buntugon gayud niya ang mga kaaway. Ang mga kaaway nga gipanguluhan ni General Sisera. Ug ang iyang mga armies na perting daghana gayud. Ug disidido gayud si Barak. Giingnan siya ni Judge Deborah nga mutigom siya og 10,000 ka mga tawo. Ug dadon niya sa Mount Tabor, dito sa bukid sa Tabor. Ug tingali mga bata, nahadlok siguro si Barak. No, ay ang ingon ni Barak, giingnan niya si Judge Deborah, kung mulakaw ko, kung mukuyog ka. Pero kung dili ka mukuyog, dili sa kumuadto. Tingali nahadlok siya tungod sa kadaghan kaayo nga mga kaaway na ilahang buntugon. Kapan, isog kaayo mga bata si Deborah, si Judge Deborah. Ingon siya, oo, muuban ko nimo. Makigbuntog kita. Ug mga bata, iyang gipatawag ni Deborah ang isa ka tawo nga naghinganlag Barak. Mao kini si Barak gipatawag ni Judge Deborah. Ug si Barak nagpuyo siya sa layo kayo nga lugar nga ginatawag nga northern part sa Israel. Ug si Deborah naa siya sa southern part sa Israel. Ug gipahimanuan siya ni Deborah nga ang Dios naghatag og mando nga si Barak motigom siya og 10,000 ka mga katawhan. Ug muadto siya sa Mount Tabor. Dito sa Mount Tabor kung asa ilahang buntugon ang ilahang mga kaaway. Ug dito siya nagingon si Barak na hadlok kaayo siya katungod kay daghan kay iyang mga kaaway. Ug giingnan niya si Judge Deborah nga kung mukuyog ka muadto pud ko, pero kung dili ka mukuyog nako dili sab ko muadto. Pero maisubong na yun mga bata si Judge Deborah nga nag-ingon, oo, mukuyog ko. Muuban ko kanimo sa pag-adto dito sa Mount Tabor sa pagbuntog sa mga kaaway. Ug ni lakaw sila dito sa lugar sa Mount Tabor. Kauban ang 10,000 ka mga katawhan. Ug nakita gayud bata nga isog gayud si Judge Deborah ug tungod kay nagsulti ang Ginoo kaniya nga maging madinaugon sila sa gera. Ug tabangan sila nga magdaog gayud sila maging gawas ng gayud sila tungod kay ang mga katawhan sa Israel nag-anto sila sa 20 ka tuig. Gani mga bata niadto na sila sa lugar sa Mount Tabor. O pag-abot nila dito mga bata dito sila natungtong sila sa taas nga dapit sa bukid. Ug dito sa pagkahibalo ni General Sisera, iha usab gipadala ang iyang mga thousands and thousands nga mga armies, mga soldiers niya, iyang mga sundalo aron sa pakig-away sa katawhan, sa mga katawhan nga gidala ni Barak. Ug dito daghan kaayo naa sila'y mga kabayo at perting daghana. Ang ilahang mga sundalo daghan usab kaayo. Unya ang ilahang mga puthaw nga mga karo pertidyong daghana. Ug kauban nila si General Sisera. Ug sa dihang nagsulti si Barak nga sulungon na nila sa pagtikang niya ni kalit lang og kilat ni dalugdog ug ni ulan og ice mga bata. Unya kusog kaayong hangin, kusog kayong ulan ug dili na sila makit-an.
ang mga katawhan dito mga bata, ang mga kaaway nila, nakalisang sila. No? Nagkalisang sila tungkol kay sila lang ang nagpatyanay. No? Sila lang ang nagpatyanay. Unya nahadlok kayo si General Sisera. Kapila ninyo mga bata kung usang nahitabo. Ni Ikya si General Sisera. Ni Ikya siya, ni dagan siya palayo. Iyang gibiyaan ang iyang mga kauban tungod kay wala na yung makita nga kauban niya kay nangamatay sila. Nangamatay sila. O sila lang ang nag-away. O sa pagkabalo ni General Sisera nga wala na siya kauban, nidagan siya dito sa isa ka balay. Sa balay ni Jael. Di ato siya dito, nangayo siya tabang nga, taguin ko ninyo diri. Kapoy kayo siya, dagan gito kaayo. Niya, kapoy kayo siya. O, gitabangan siya sa babae, gitaguan siya sa babae. O, sa sobra niyang kakapoy ni General Sisera, natulugan siya. Kunya ang babae nakuha siya, o dako kaayo nga kanang lansang sa ilahang tent. O, gimartilyo niya, o naabot dito sa ulo ni General Sisera. Gimartilyo, o dito ni dasok ang lansang sa ihang ulo og namatay si General Sisera. Kisa ang nagpatay kaniya, ang babae nga nahinganlang Jael. Og sa dihang na ay nagpadulong na si Barak, gipangita niya si General Sisera, gipangutanan niya nga, "Uy, asa naman tong tao diri, minaabay tao diri nagtago?" Ingon ni Jael, ingon siya, "Dali din hi, sir, sulod din hi, kay na ako'y pakita kanimo." Ug dito nakita niya si General Sisera nga, nagbuyod, patay na siya. Apan, dili si Barak ang nakapatay kaniya, kung dili ang nakapatay katong si Jael. No? Ug nalipay gayud sila. Nalipay gayud sila tungod kay nagmadinaugon sila. Mga bata, kinahanglan gayud nga kung maghimo ka sa mga butang nga sugo sa Dios kanimo, ayaw na isulti sa uban, buhata. Tungod kay ang Dios magauban kanimo, ug kinahanglan dagit kay confidence sa paghimo ni anak. Dili sa imong sarili, mo nga imong ipahambog kung dili kauban gayud ang Dios. Ug kinahanglan mahimo ikaw example sa mga katawhan nga ikaw maging maisugon gayud ikaw sa imong pagsulti nimo, sa imong kasing-kasing nga putli ka, ang imong pagtuod ako kaayo, inubanan sa gugma kauban sa Dios. Ing-ana ang gihimo ni Barak og ni Judge Deborah. Og nalipay gid sila tungod kay namatay ang ilang mga kalaban og nahimong gawas nun ang mga katawhan sa Israel. Ug nagpasalamat sila sa Dios. Nagsimba sila sa Dios ug nagpasalamat sila tungod kay gawas nun ang ilahang pagkabutang dito sa lugar sa Israel. Nalipay sila ug giampo sila ug nagpasalamat sila sa kay Judge Deborah nga maisugon. Nahimo siyang example nga sila naluwas pinaagi sa tabang sa Dios. Kamusta ikaw bata? Kung si Jesus naasulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan maisugon gayud ikaw sa paghimo sa butang ug mahimo kang example sa tanang mga kabataan sa palibot. Sa inyong eskwelahan, sa imong pagsulti, kinahanglan example ikaw, mahimo ikaw halimbawa kanila na ikay Dios diha sa imong kasing-kasing. O kung ikaw bata, wala kay Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan gayud nga imong dawaton si Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing ug himuon gayud nimo nga mahimo kay example diha sa uban nga mga bata. Ug kinahanglan gayud nga naa kay dakong pagtuo ug ang imuhang gugma magpabilin nga matinud-anon diha sa atong buhi nga Dios. Ang Biblia nagsulti sa Romans 10:13 nga nagaingon dinhi, Romans 10:13 nga nagaingon, "Everyone who calls on the name of the Lord will be saved." Ingon dinhi, ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas gayud. Gani mga bata, ato gayud sangpiton ang Ginoo nga sa adlaw-adlaw nga tanan nga kita maging maisugon kita, mahimo kitang example sa tanan nga mga kabataan. O gusto sa Dios nga
kanang mahimo kitang ang ato ang pagtuo dinha malig-on gayud nga naay kalipay o naay gugma diya sa atong buhi nga Dios. Ito ko nato atong mga ulo ug mag-ampo kita diya sa ato ang Dios. Gamhanan ug mahigugmaon nga Dios. Salamat sa kinabuhi ni Judge Deborah nga nahimo siyang halimbawa sa tanan nga gihimo ni ang tanan sa pagtabang sa mga katawan sa Israel nga nahimo siyang maisugon sa pagtabang Ginoo nga walay pagduha-duha. Salamat Ginoo, tabangi usab kami Ginoo. Ang mga kabataan Ginoo nga naikaisog Ginoo sa pag barug sa mga butang nga naa sa palibot tungod kay karon nga mga panahon Lord dili maayo, daghan mga tentasyon, daghan mga pagsulay Ginoo. Gali Lord, tabangi ang mga kabataan nga kanang maisugon sila ug mahimo silang halimbawa sa tanang mga kabataan sa palibot nga ikaw gyud ang makita sa ilang kasing-kasing. Ginitanan, ginatugyan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hantod sa sunod higayon mga bata, ako si Teacher Ivy, nagaingon, bye-bye and God bless. Hi kids! Si Teacher Praisy na usab. Karon, mangunan ko kaninyo. Kung sa gani ato ang memory verse karong adlaw, asa gani kini makita? Tama! Makita kini sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Nagaingon, let no one despise your youth, but be an example to believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, and purity. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Kabalo ko, nadaghan ka ninyo ang naka-memorize ni Ana. Ako na napupipangutanan ka ninyo. Unsa man ang gihimo sa mga katawan sa Israel. Ngano nakalimot man sila sa ilang isaad sa Ginoo. Kubaga daw ninyo ako, babe? Oo. Gasimba sila sa mga Diyos-Diyos for 20 years. Imagine bata, no? Amunang dili gusto ang Ginoo ni Ana. Mga Diyos-Diyos nagihimo sa bato o kahoy. Alagaran nato ang tinuod o buhi na Diyos. Unsa kaduhang pangutana? Unsa man ang gibuhat sa Ginoo para mapildi ang General Sisera's army. Kubaga daw ninyo kubi? Tama! Nagaingon nga ang Ginoo nagpadala siya og ulan ug dagko kaayo ng mga ice nga bula nga ice ug amo kini ug mao kini ang hinungdan sa ilang kalibog. Bata, daghan ang nagputang ninyo na sunan sa atong episode karon. Nagalaom ako nga ang tanang ninyo nabawaan sulod ninyo sa inyong kasing-kasing ug inyo kining ma-apply sa inyong kinabuhi.